Lunga ka tag sagad, ito man na sa day. May bugas ani. Ay, kapayas oh. Ang Ito ginog. sa kakaw kay kung tanaw ginog ba? Tanaw ginogran. Tanaw, tanaw. Ang tanaw. Hinog magod kay yelo na. Wa ang bayas. Saka Chard! Alay, way problema. Saka Chard, saka ko na Chard kung hinog na ba? Hinog lagi kayo. Saka. Sakon. Oh. Kapuyay. Di akabot to. Chard, hinog na! Alay, naog diri ka itong kuhiton. Dali na atong kuhiton. Imo na gitanggal. Ah, kay imo ra kong pambakon kay imo tugiton. Hilasan. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano magmaniho ng motor. Ang unang hansak, okay, paslak ang yawe sa iyang kamaturan nga bangag para ilubag. Ara, ale kamera. Ale dol. Asa? Oh. Ana, ayo tarungon jud na siya para di masabot. Oh, sige, let's go. Bira di mo Andar na siya. Mutoyo ka meter stick. Dayon mo ana. Meter stick. Dayon, anon ang clutch. Si clutch. Clutch. So, i-clutch na. Kani. Clutch. Umuton, magpaandar. Ana, lubag. Lubag sa inyong gustuhan ka mamatay. Lubag. Hoy, mulupad na! Ana. Okay, sunod. Ato guys. Dayon guys. Ang ganing ko adino ng ipito. Dayon. Sunod. Batay mulupad dali. Dayon. Dayon ato ni tumba ni. Tarong sa helmet mo. Ayala ka, di madungog. Anara, ana. Ay makras tanoy. Di madungog yung matingog. Ana. Makras tanoy yo. Ana. Okay. Imuha bito ng tinoyoan. Sa sunod. Ikunda ato lang ni primera. Asa primera na ba? Aw, ayaw na kuan lang kwarta. Oy, nga number 4 naman na dito. Uwan ra. Wala wan. Na. Kaya na yung bubag. Ano na kini baboy? Na, saan na ron? Sunod. Saan na? Murag na problema guys. Ang nagtuto guys. Ninyatro lang nagbalik ko. Saan na? Pandar. Di na maisbog. Di man ka daog. Tuon pa. Ato kartada ya. Ano kasada? Sunod. Yan na mo. Na. Ato kartada magbalugsong ko. Purgas nga madunggan. Na. Sige, ato iliko na to. Oh, dira, liko na. Okay. Kubagay na kay ilas karon. Nya. Ay. Nya. Matay dok, di makakaiswag dok. Hilasan na patuod pa. Hoy, pag-break dip. Unop. Humoy ka bata ka ron. Drive ka sniper. Andar ka na ba eh? Batang maldito nag-drive og sniper. Okay. Hinahinay buhi. Ay, lubagag mayo. Hinahinay. Boy, niya hinay po nga itong lubag.
Balik na yan! Pahinay rin, hindi ko kapas yun! Balik dire! Ligo, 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 ligo! Unsa? Mga na daron. Ge. Otgan bitaw ka. Sige na. Angkos gan guys, otgan. Ligo, hinay-hinay. Mga bata, huwag nyo tong gagayahin ha. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Liko. Liko pa dana. Liko puro ra mga street. Liko ba liko? At hindi ka maliko. Nabuang kasi palakpo ra ko nimo. Taga kay kadaron. Liko balik ko liko anak. Ge. Ge. Berhan. Ge. Di katungkad. Sige, kumuta ang class para mahumok. Kumuta pa. Sige, nyali ko. Kita ni mga kaliwat bukta guys. Sige. Nice. Ops. Maligas ka daron. Muliko ra man niya dito bago niya. Sudah maligo. Pahay na hirap. Huy. Omoy. Honong. Nonsa. Asa na tong mga tapes nimo? Asa sunod? Sunod guys. Ay mo panundog atong nilikuan ako guys nga. Practice pa yan. Sige guys, let's go. Nahinay na mo buhi guys. Nahinay buhi anto na budagan. Lubaga gamay. Ana guys. Para na nila di ka mao. Kumbato ka daron. La, sangit ka daron. Isse. Ayo habay. Hoy, lingin diri It was master. at this moment that he knew. He fucked up. Sa, hila sa. Kumao na wag diglats nga motor. Oh, buot ko gamay. Oh, stop. Kumao to gamay. Uyay. Matay daw ako nahirapan sa kalito sa iyo. Uyan. Unsa may ikaw? Gasulti mo sa mga nananaw. Ha? Unsa ikasulti mo sa mga nananaw? So guys, katong mga sayop ay itong sundog na kay sayop gito siya pero katong sakto ang ito nyo palambuan o husay ang dugis pagda o motor ayaw nyo ibangga kay mahal ka ayong gasto. Ari dili kay agis dali. Yeah. Mga bata guys, ay ito nyo sundugan sa sama na dyan sa mga putot like me. Ay ito nyo sundugan kay na. Sus, kuyawa lagi guys. Sige, nakay shoutout. Tulo lang kay tulo pa ko. Hindi ko may nag-shoutout eh. Sige, nakay shoutout sa. So guys, shoutout ni Kuanday ni Marvin basta taga Alegria Katigyan sa shoutout din mo, Brad. Salamat ko sa play doon mo. Ako kada cellphone dire. Basta shoutout ni Marvin. Sensya na kay karon ko shoutout mo. Ikaw sa naka shoutout sa? Ay, lang ko. Ikaw daw naka shoutout sa mama. Na shoutout sa mama. Shoutout sa mama. Ikaw eh naka shoutout. Ikaw sa. Thank you for
you for watching and kuan hinaut unta nga namin